Maayong adlaw, ladies and boys. Ani anasad kita karon para basahon ang usa ka confession nga pinadala kanato sa usa ka doktora. I am Ven, nagpuyo somewhere in Visayas. Usa ko ka doktor sa usa ka pribadong hospital. Best friend na nako si Trixie, sukat pag high school nako. Siya ang kanunay na akong maduulan og na ako'y mga problema. Matinabangon, mahinatagon, ug makasalig gid ko ni Trixie. Siya tanan ang nakahibalo sa akong tanang sikreto ug usaana ang about sa akong pagkatao nga usara ko kaampon. Namatay na ang akong mga ginikanan. 3 months pa lang ko og giampon ko sa usa ka magtiayon. Doktor ang akong giila nga daddy ug housewife ang akong giilang mommy. Dili sila ka anak, maong sila ang nihangyo nga mubuhi nako. Wala gid sila nagkulang sa pag-atiman nako. Giisip gid ko nila nga tinuod nga anak. Sa tanan nakong mga achievements, naa kanunay si Trixie sa akong tapat. Mura na mig igsuon. Dili gid mi magbuwag. Nahimo kong doktor og si Trixie nahimong architect. Katulo na nagka-boyfriend si Trixie og parihong wala magdugay. Nagka-boyfriend ko pero 1 year apod mi kay nag-focus ko sa akong pangandoy nga mahimong doktor para sa akong ginikanan. One day, gibisita kong Trixie sa hospital kay naa daw siya'y good news nako. Ven, sorry kaayo ha. Niingon siya. Sumintubag kong ang ano di ay, iyon ka good news na. Nangutan ako. Di ba nagsabot man ta nga mag-double wedding? Sorry kaayo kay basin mauna pa ko nimo. So na siya kay ko si iyang giingon. Ug nitubag nga, you're getting married? Wow, Trixie. I'm happy for you. Pero di ba bulag na mo sa imong boyfriend? Nagbalik mo? And then he answered, no. 3 months ago naman to, naka-move on ako niya. This man is different. I think mauna ni ang the one ako. I am so in love niya, Ven. Naanay nahitabo namo, ani atubang na siya sa akong parents. Congrats! Pero di ba bag-o pa mo? Nganong nagdali man ka? And she answered, 1 month is enough. Nakailan kaayo ko niya ang dili na ninako o buhian. Nakita na ako ang kalipay ni Trixie sa iyang mahimong fiancé. Nag-set siya date para ma-meet na ako ang iyang no boyfriend, si Lance. Filipino, half-Finnish and a professional photographer. Guwapo si Lance. Model type guy and is 34 years old. Wala na ko matingala kung nganong in love kaayo si Trixie. Is a dream guy. Sa Finland, nagpuyo si Lance, pero kanunay siyang magbakasyon. Kay naapod siya'y mga relatives o ganahan siya sa Pilipinas. Gani, nagplano na siya nga dinhi na siya magpuyo. Kamaulasad siya nga magbisaya o bisag slang kaayo. Maningkamot siya nga may kag-conversation nga bisaya ang gamit. He's kind and very approachable. Trixie told me that you're a doctor. Nangutana si Lance na ako. Yes, Lance, and she's great. Gina-recommend good na ako na sa uban. Tubag pa ni Trixie. Pwede ikaw ang mahimong doctor sa akong aunt? She has glitter. Ming-ingon si Lance. So niingon kong, sure, no problem. Pabisitahan lang siya sa hospital. Dito nagkasuod mi ni Lance. Kay siya ang kanunay uban sa iyang auntie sa hospital. Ako ang nahimong doctor sa iyang auntie. Lance is very friendly. Mao nga wala na ko naghatag og meaning kung hatdan ko niya lunch or dinner sa hospital. Gihuna-huna na ako nga pasalamat na niya sa pag-atiman nako sa iyang auntie. Pero gilabay ang mga bulan, mao gahapon ang iyang ginahimo. Dito na ko nakarealize nga naay dili sakto sa ginahimo ni Lance. Dili normal ang iyang pagtagad nako. Mao nga wala na ko nakapugong
ug nangutana ko ni Lance sa iyang motibo. Lance, dili sa wala ko muangay sa imong gihimo, but why are you doing this? Then he answered me, I like you, Ven. More than a friend. Wala ko katuo sa giingon ni Lance nako. Nibati ko kahadlok, kay boyfriend siya sa akong best friend and they are getting married. Dili pod nako masulti ni Trixie kay mahadlo ko nga basig malahi ang iyang pagtagad nako. Ug dili ko gusto nga maguba ang among relasyon. Ginalikay-likayan na lang nako si Lance aron mawala ang iyang feelings nako. Pero mangitag paagi si Lance aron iya kong makita. Makasulti na lang ko niya og mga sakit nga storya aron mo palayo siya nako. Nasuko kaayo ko niya kay nag-cheat siya sa akong best friend ug nahadlok kay ako ang hinungdan. Kaingon kog sa mga libro rani. Wala ako magdahom nga sa ako matinuod ug hadlok man di ay kaayo. Lisod kaayo. Labi na kay naanam na ko ka-fall ni Lance. Pero wala na ako gisulti niya. Mahadlo ko sa mahimong resulta. Ni grabe ang akong kahadlo kay niingon si Trixie nako nga murag gold na daw kaayo si Lance niya. Maong nakadesisyon ko nga kinahanglang prangkahan nako si Lance, dapat muhunong na siya nako. Dili ko gustong masakitan ang akong best friend. Bahala og ako ang masakitan. Pero determinado na si Lance nga makigbulag ni Trixie ug dili na mo dayon sa ilang kasal. Nahadlo ko sa bation ni Trixie. Love kaayon niya si Lance and I can sacrifice our friendship para makuha na ako ang akong happiness. Gusto na ako nga mubalik ang feelings ni Lance kang Trixie. I have no choice but to hurt Lance para ma-realize niya na si Trixie ang the one for him. I entertained Paolo, also a doctor. Sayop man nga manggamit ko og tao, pero gihimo na ako para sa friendship namo ni Trixie. Pero wala to nakapugong kang Lance. He canceled their wedding and broke up with Trixie. Nagkagubot ang ilang pamilya sa desisyon ni Lance og nagbilin ra siya og rason nga he loves someone else. He can't marry Trixie, pero wala siya nagnalan og tawo. I felt guilty, kaya ko ang someone nagiingon ni Lance. I can't face Trixie that time. Nahadlo ko nga masulti na ako niya, nga ako ang gipasabot ni Lance. Few days later, nanawag na ako ang mommy ni Trixie. Gidala daw nila si Trixie sa hospital kay nagdugo. Wala mi kahibalutanan nga 5 weeks pregnant na si Trixie. She hided to surprise Lance nga magka-baby na sila. Og nakuhaan gyud si Trixie. Dili na siya namo makastorya. Sukad pag-admit og pag-discharge, wala siya'y istoryahon bisan ako. Niya na si Lance sa hospital but wala nila taga-ay higayon nga makakita pa siyang Trixie. I'm blaming Lance for what he did. But at the same time, I feel guilty kay apil ko sa hinungdan kung nganong nahitabo to. Many days nga dili daw mo gawa sa kwarto si Trixie ug magpahatod ra siya og pagkaon sa iyang kwarto. I tried to talk to Trixie about sa iyang gibati but dili siya ma-open up bisan nako. March 5, 2017, I was busy checking a patient dihang nanawag ang mommy ni Trixie. Naa daw sila sa ER kay si Trixie gidala nila. When I arrived, gi-revive na si Trixie og napuno sa iyang kaugalingong dugo. Sa iyang lawas. It was like the world stops for me nga si Trixie ra ang akong nakita. I'm trying to help pero sigig pangurog ang akong kamot. Blurred na ang akong pananaw kay dili na muundang ang akong luha sa pagtulo nga nagtanaw sa akong best friend nga naligo sa iyang kaugalingong dugo ug wala na ko kahibalo ug unsay akong matabang. Murag nakalimot ko nga usa ko ka doktor. I feel useless. When the doctor said the words declaring someone's death,
my heart stops. I lost my best friend, my sister, and the family. Naaksidente sa Trixie while pauli na sa ila. Nabangga ang iyang kotse sa laing pick-up truck tungod sa kadanlog sa kalsada. First time daw to niya nga nigawas sa ilang balay. Nananghid siya nga naara siya'y atuon. Sakit kaayo nga ang pagkawala sa akong best friend. I'm blaming again Lance kay wala niya giconsider kung unsay mahimong impact ang Trixie sa iyang himuong desisyon. Pero I feel guilty kung wala lang unta mi nagkasuod ni Lance, dili unta ni mahitabo tanan ni Trixie. Dili unta siya mawala. Wala man lang ko kaingon og sorry niya. Diha si Lance sa paglubong ni Trixie, pero didto ra siya sa layo. Dili siya paduulon sa pamilya ni Trixie. Wala sila musugot nga makaduol si Lance bisan gamay. Naluoy kong Lance, pero naapod siya'y sayo. Trixie suffered and died because of him. That was the last time na nakita na ako si Lance. Wala na siya nagpakita bisan ako. Dili napod na ako siya gustong makita. Makahinumdom lang ko sa mga naagian sa akong best friend. I hope makauban na karon ni Trixie iyang little angel ug malipayon na sila. She will always be my number one best friend and my sister. I am sorry for the heartaches that you suffered. Wala ko nakatabang nimo. Sorry kaayo nga sa panahon nga daon kaayo ka wala ko diha. You will always be in my heart, gang. To Lance, ugasa man ka karon. I hope nga malipayo na pud ka. I'm sorry nga dili pa ka mapasaylo sa pamilya ni Trixie kay sakit gihapon nila ang nahitabo. But napasaylo na kanako. I know gihimo to nimo kay gusto ka nga dili mamakak ni Trixie. Pero ang resulta, ang wala namo na dawat. I am not yet ready nga makita ka hangtod karon. Mubalik ang sakit, dihang nawala ang akong best friend. Dr. Van B. Ug mao kana nga atong confession karong adlaw mga ka-UCnian Freedom Board sa kanunay. Salamat sa inyong pagpaminaw.